Good morning guys! It's me again Jane and welcome to Japan. Welcome to my channel. Masta guys, kay daghan kay tao guys. Nata diri karon sa Nambu Park. Nambu 5. Morning park among kanon na yung arian guys. Daghan kay tao karon. Nindot na kay mga dahon ay. Daghan kay tao. Nindot kay mga dahon. Sa autumn kainanan ning mga dahon guys. Ay, nag-fall ang mga dahon guys. Makita ba kanin ninyo ay nangatagak na ang mga dahon. Nindot kay na pag nananas sa yuta guys ang mga dahon lain-lain og color. Ihangin man og kusog nangatagak ang dahon. Na dito mga bata ay nagpaabot sa kangkang. Train nasa dito sa Kyo. Sunday man dayron guys, toy mo daghan kay mga tao diri. Ala, ninduto sa mga dahon oy. Nag-full. Nindot kay mga dahon guys, anawa. Nangatagak ang mga dahon ay. Nag-start na og ka-full ang mga nindot nga dahon. Hangin pagkusog, wala na sa dito ay. Ay. Matagak siya. Dahan induta oy. Nasa kirito ay ning sakay sa kuan. Slide. Dagan na. Sakay ta dito sa kuan guys. Ay dito ta sa zipline. Sige Joshua pangatagak ay. Nindot kay tanawon guys. Ato ta dito guys na zipline dito ay masakay ta. Nasa Kyo ay. Mga dahon ay. Oh guys. Na sila sa Kyo dito sa ibabaw ay ningkat-kat. Basta inani guys pa kuda kag tao kay hasol kayo inigidit. Kay ang mga tao ba kinahanglan tabunan kay bawal diri sa Japan nga ang mga naong sa mga hapon mga apil. Nang kinahanglan gid respeto man ang careful ini panguha og mga video kay tapataguan nilang mga naong. Sila Kyo ay narito ay yung papa. So una di na siya mulakaw dira. Sa mahadlo karon mulakaw na. Naanad na. Daghanag tao oy. Yung kamot in taon Akyo kat naraay nang gawas na. Anak ikang ka. Nangan ang mga bata kay nanap kangkang. Ang mga tao ay nangadto dito kay naay mga kangkang. Ang mga bata abti kayo kay tingog ng kangkang. Nanang kangkang. Sakyo nag-bye-bye. Pero sakyo guys ay ito.
Nagbay-bay sa kangkang. Mga dahon guys, nangatagak na. Nindot na kayo nito naon inig arang daghanan na kayo. Na silang aki dito sa kuan guys, nagduwa og bunbun. Wato tayo dito. Dito kayo tanawon ang mga dahon. Ari na mapaduwaon si aki sa mga bunbun. So na di na mapaduwaon niya katong nagbasa ko nga na day benefits ang mga bunbun. Amo na siyang paduwaon. Kuruma? Doko kuruma? Nay? Kakorita? O aro jang? Gitabunan din niya ang duwaan. So na digid na ako paduwaon siya ani guys kay hugawan ko pero karon paduwaon na namo. Kaya ang papaganahan man mga magduwa siya. Nya mo tuning basa ko sa kung nag-akong research ang benefits na dyan siya benefits. Kabantay mo guys pag paduwaon ang bata ba nga paduwaon og bunbun kay ligon og lawas dili kay dali masakit pero di kanin imong pa hikapon og hugaw masakit na bata. Ano yung papaganahan jud nga paduwaon yang si Akyo na mo diri. Nya ma-feel po daw sa bata guys nga part siya sa nature pag paduwaon og mga ingon ani. Indot kita naon ang mga dahon guys na nag-change ang color ba. Ya kung kusog pa jud ang hangin kay mga tagak ang mga dahon. Mga fall na ng mga dahon guys kay mapuno na ng yuta og mga dahon nga gikan sa kahoy. Mga tagak mo na siya tanan. Yan nindot kay maghigda-higda magligid-ligid sa yuta kay daghan kay dahon nga nindot. Mao na ang fall diri sa Japan. Karon kay hinahinay pa man siya, gamay pa man siya, mo pay pagsugod. Dito sa mga dahon. Nanapot si Akyo dito guys ay. Nanapikang ka, mga bata ay nanagan dito ay. Guys kay na ay gripo marita diri kay maghugas si Akyo sa iyang kamot. Gubo day ang sa ubos. Abunay santo arate ne Akyo. Diri ang mga dahon diri guys kay nangamatay na. Pwede man na siya imnon diri guys. Ang tubig diri sa Japan kay pwede imnon kay limpyo. Pero kanang sa ibabaw kay para kuan gina siya kani para inom din siya nya kani sa ubos kay para hugas nya naguba man. Hindi na lang. Nindot kay siya kay tanawon guys. Nya wala may bayad diri guys. Pira mga dahon na yan ah. Nindot sa mga dahon na. Pira mo daghan kay tao ang holiday man karon kay Sunday nya daghan kay tao ni ari. Time check 11:05 in the morning diri sa Japan guys. Na may fountain diri guys nya karon nag-stop kay para maintenance babubo nila sa ibubo nila diri sa mga grass ani nga kuan bundok-bundok. Sumimasen. Nay nag-ghost dito dapita guys ay. Ghost pa na? Ghost? Napoy soccer. Dira ay mag-exercise. Dira mag-exercise. Ano na siya? Nindot na.
Nanira. Limpyo kaayo. Inani ka limpyo ang Japan guys. Simpleng park lang. Narito ang zipline. Simpleng park lang. Limpyo kaayo. Kunya, masig park lang diri guys. Convenient ang ilang park ay night toilet. Night toilet na dira. Dayon na vending machine. Anytime nga kayo nununog tubig or mga drinks, pwede dira. Muna siya. Tayo kay mga exercise. Dito ay. Dito nag-exercise na sa kuya. Ay. Yun, yung kat-kat na. Yan dito. Wala, nindot kayo dito guys. Ay. Opo, nindot kayo siya diri guys. Ay. Nindot to uy. Ay, wired kayo diri guys. Ay, nang nagduwa upuan ay. Nani, sorry papa. Softball day guys, oy. Abi ko ghost. Softball day ay. What? Nindot kayo diri guys. Magkulakaw kuyog imong lovers. Inanin pa na fall. Na, nindot kayo. Pero mas nindot yun din guys kung mga tagak na tanan ang mga dahon guys sa ubos. Mapuno mo nagdahon dira niya. Lami magligid-ligid. Diri pod nga part. Kani ay lakaw-lakaw lang diri. Relax ba? Chill lang. Chill lang sa taha. Na ay nag-picnic diri guys. Inanira ang mga hapon guys. Simple. Simple lang uban kasagaran sa hapon guys kay simple lang. Yung mga bata nila ilang dalhon diri fresh pa, wala pa bayad, magdala lang ka og galingong baon. O sold na. Sold nang isa ka adlaw day off. Pero kami wala mi baon karon guys. Na yung uban naglingkod lang. Pwede na mud kay diri guys, masigpila ka oras magtambay diri kay wala may limit. Relax lang ka diri, chill lang. Okay na kayo. Sapat na. Azusa guys nga train. May pulis. Tago mo guys, kanay pulis. Muhawa namin diri guys kay kuan ang parking puno mo gud kayong parking dira. Oh, puno kaayo. Oh, ay puno kayong parking. Nya namin nagpark diri sa area ani ay dira. Nya na ay pulis. Mahawa na ta diri guys. Mangita taglaing place. No.